Okay, may mundo na usab kanatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mundo Philippines, may mundo world, may mundo universe. Ano na punta mga hingala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Cathy Cases on Air. Ug ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acap. Abido adlaw na usab karon nga Martes, no, unsa man tarong pitsaha. Pitsa 23 ni ining bulan sa Hunyo. Uy, ugma na gyud unsa man tong ang event sa ugma. Of course kabalo naman no. Ang sa event ugma fiesta ni Saint John the Baptist na ligo tagdagat mga higala. Ako ang try mangita og lugar nga mga beach resort ba nga pwede tag mohangyo nga makamisata, no, sa beach gyud mismo, no, aron pod nga mahimong meaningful ang pistahan ni Saint John the Baptist ugmang adlaw. Hala no. Padayon ta mga higala, kumusta naman mo? O karong ato day nga tibayaon ug may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato ang mga kaigsuran nga mga miyembro sa DYWC reportorial team. Ayan no, kumusta naman si Miss Lani, si Brother Ray Gaitera, ug ang tanan no, uban-uban ko kay dili naman nako kabats, pero I'll try my best. Daw yang ato usab nga. So of course si Father Ram Ata, kumusta naman ka Father Ram, no? Ang tanan gyud nato nga mga kaigsunan nga miyembro sa kining DYWC family, si Ading, of course ang ako nga partner in crime, no? Partner in broadcasting, si Inday Preachy Ombak. Okay no? Okay no, padayon ta mga higala sa ato nga mga pagpangalagad dining kamuntuhon. Pero arita mga higala sa ato nga arita sa ato ang kining gitawag og CBCP News, balitang simbahano dining kamuntuhon. Focolare movement marks 60th anniversary of its arrival in Asia and Oceania, with the mass presided over by Cardinal Jose Advincula of Manila, including Papal Nuncio Archbishop Charles Brown. Dito kinigipahigayon sa Tagaytay City. No, sa tupa gipahigayon dahil mga higala ang ika-60th, ika-60 na mga higala nga ika-60 nga pagkaabot sa Focolare movement diri sa Asia ug sa Oceania. No, Oceania mga higala mo kana ang mga Guam, Guam, muna siya, no. Niya aduna gimisa nga gipahigayon dito sa Tagaytay, no. O niya ang ila nga ang nagpreside sa maong misa mao si Cardinal Jose Advincula. Pero anita mga higala sa Vatican News, Pope to Hebrew University of Jerusalem, be artisans of true peace, hope, and unity in a world marked by violence and division. No, sa ito pa gipaninggi tuluan yun sa itong talahorong Santo Papa ang mga Hudiyo, no, mga Hudiyo nga Israelita, no, Hebrew University of Jerusalem, be artisans, puti pasabot nga mga himo kamong mga alagad sa tinud-anay nga mga alagad nga magdala og tinud-anay nga kalinaw, paglaom og kayusahan sa kalibutan nga kasamtangan karon nga nagkagubot tungod lagi sa o panagbahin-bahin tungod sa giyera. Ano? So mga ganito mga higala, mga balitang simbahano ni ining kabuntuhon o padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad. Binaw arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Excuse me mga higala. Saint of the Day na to, bisag wine ang utana. Saint of the Day, June 23, Saint John Cafaso. No, Saint John Cafaso. Pero kini si Saint John Cafaso mahigala ni adta taon ni atong tuig 1833 dito sa Redmond, Italy. O niya
Doon na siya yung mga theological studies in University of Turin, and then naka-eskwela po siya sa University of St. Francis. Unya, human nga nakagraduate siya, nahimo siyang usa ka brilliant lecturer of moral theology. Ang hilingin di matabang ni mahigala, no? Kaya kanang moral theology lisod kay na nga naordenahan siya sa usa ka pari, o niya nahimo siya nga confessor sa mga kaparian, o niya nahimo siyang higala di Don Bosco, no? Kailan mo ni Don Bosco kada bang Salesians mga higala, no? O niya, he encouraged Don Bosco as founder Religion Institute charitable organization, and died in June 23 and canonized in 1947. So karong adlaw mga higala, no, atong gihinumduman ang usa ka maing laki, no, nga santo, bread yun mga higala, klaro kayo, Saint John Cafaso. Hala, no, padayon ta mga higala, o padayon kita sa atong topic. Kung sa itong topic na to kagahapon, ang atong topic kagahapon is about lay ministry. Lay ministry. Yan, no? O sa ganitong lay ministry, baptismal call of Catholics, no? Baptismal call of Catholics sharing in the priestly, prophetic, and kingly office of Christ, no? Isip pari, propeta ug hari, no? Sa ganito ni pagkapari, mughalad og mga pag-ampo, prophetic, magsangyaw sa mayong balita, kingly, mangalagad, no? So nga there are 5 types of lay ministry. Sa ganito ang 5 types of lay ministry. Number 1 is extraordinary minister of Holy Communion. Number two, lectors, no, kanang tigbasa panahon sa misa. Number 3, altar servers. Number 4, music ministry. And number 5, ushers and greeters. Unya, doon na po kuan gitawag maghigala o ecclesial lay ministry. No, muna sa mga co-workers, no? Unsa ganito yung mga ecclesial lay ministry, directors of religious education. Uy, kana daing mga ministry na ighapon ng mga higala, no? Kana bitang parehas anang St. Paul, no? St. Paul University. Kuando daing gihapon na kanang gitawag na to og lay ministry gihapon na kanang magtukod mo simbahan, mag-abri mo og mga eskwelahan, no, mag-abre mo og mga kanang mga education institute ba nya religious ang nagdala, no, kuanday na ministry gihapon na youth ministry. Youth ministry kanang mag-atiman kas mga kabatan-unan, no, mo na usa sa mga gitawag og ecclesial lay ministry, no, o niya kanang pastoral associates, kanang mga RCIA o CIA katikist, kanang magkatikista ka bitaw kabahin anang mga kana bitaw neo catechumenate daghan panguban mga ministry na ina mga igala, no, na bitaw mga organization panitan kanang mga FLA, no, kanang mga family life apostolate daghan panguban ministry gihapon dai na lay ministry gihapon na. And then social and charitable ministries, no, apil po na mga igala, no, kini bitaw mga social and charitable ministries. Doon na po yung mga lay ministry gihapon na kanang bitaw Society of St. Vincent de Paul. Membro mo ko kay pang-eskwela na ko sa una sa Cebu. Doon na kanang St. Vincent de Paul tigtabang nis mga pobre. Kada sa first Saturday, siguro second Saturday, doon na may feeding, no, magpakaon may sa mga kinibitaw mga squatters, no, kaon dyan na sila, no? And then prison ministry, o niya bereavement ministry. Kabalo mo sa bereavement ministry may gala kada bang mualam-alam ining mga namatyan, no, naapoy ministry ray gihapon na, no, nga kada bang imo gyud siya nga kanang imo bitaw nga kanang muduyog ka sa kasubanan sa mga kunyan ministry gihapon day na, no. Ato pa ang lay ministry day may gala taas day kaing scope ni, dako kaing scope, dili day na ingon nga ang lay ministry kana ragyong mga kuan, kana ragyong mga lay ministers natong mapakalawat sana mutabang mapakalawat sa pari, mapakalawat pud sa mga kuan kana bitawng mga masakiton, apil gyud day ni ana, no.
apil po niya na ang prison ministry, lay ministry gyapon na, no, bereavement ministry, no, ug katong mga lay organizations nga nagpakaon sa mga nagtabang sa mga tao nga di nagkinahanglan sa ilahang panabang, no, pagkanindot din ng lay ministry. Bakay kaon mo god sigon sa atong nasayran, lay ministry is the baptismal call of baptized Catholics sharing in the priestly, prophetic, and kingly office of Christ. Importante gyud kay ni, no, kay nga naman dili baya makaya sa mga pari kung kami rin taon po may mupahigayon o mga ingon ni ana, no, dako kay mong ikatabang. So wala nga kung mahimo ayaw po rin taon ninyong balibari kung rekruton mo doon na mga organizations kay ingon ni ana nga mangayo po sa inyong panabang, kay usa ka na kapaagi di ay nga imong gituman ang usa sa imong calling nga mao ang pag-share in the priestly, prophetic, and kingly office of Christ. Okay, klaro? So dinala na sa takutob ha, ako na gihapon kini ang iyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato kaninyo ang Dios nga kanato na lang apil na lang pugko o manalangin kanato ang Dios nga makagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.